So mawala na guys, no? Naglungag na to dito niya. Ako maluto kay hilaw pa. Kuwangan magtubig guys. Tungo sa dali ba niya. Humantog lungag ron. Masa ta diha. Niya sabi na natugtuwa og isda. Nangutang kog isda sa mong silingan tus babaw. So sa kilo 2.60 ang kilo sa bangus, mahal kayo. Giantos na nako para ako ang asawa nga bagong nanganak makahigop og sabaw nga lami. So timplahan sa natong pinalami sad kayo. O kung sa nga atong pagpangga sa atong asawa, ing ana sad kalami nga atong ipakaon nila. Yo, what's up mga pobreng guys na to diha. Kumusta og maayong buntag o adlaw Sabado karon. So 3 days na ko naka-absent. Kay pirmirong adlaw diyan to kog kuan BPI sa North Reclamation na yung adton sa kog Robinson BPI. Ay nagpa-kuan ta sa atong ATM. Kay ato ATM guba. So karon guys ako ang asawa di pa magkahigda dito pa sa kuan sa iyahang mama naghigda gabi ang dito maghigda siya ang batang gamay og siya nya og ako og katong akong usa ka anak nga magwangan diri mo ni mahigdanan. So ako din yung usbo na mo ang katre kay gamay kayo di mi masigo makita ninyo guys Ano mo katri nabuslot na lang dari nabuslot po dito. So upat ng higda na di mi kaigo. Ako ning kuanon remedyohon ron. Ako ni siyang remedyohon. So habwa ko sa mga butang, mga pom, suna ko sa tangkal. Kaya ako ang batang gamay usa magwangan adtos babaw. Natos na tanan dito kay akong gipaadto kay ako ning kuno diri para makasigo mi. Di gyud tami kasigo ani. So shout out sa kuan. Ako diha sa among opisina nga di ko katambong. Nag-text ko ganiha kung pwede ba nako magamit tong 5 ka adlaw sa usa ka tuig nga leave. Kung mahimo kay di pagid ko pwede kayo ka. Di pwede pero di pagid ko ka kuan ba kay tungod lagi sa ka kuan nato kapiki sa atong panglihok ug sa ato ang panginabuhi sa ato ang pangwarta sa atong pagpuyo mao gini ato ang kuan ron nga susugdan na nako ni mga kapobreng guys kay para masiguro niya karong hapong mahuman ni akong katriha. Ako ning i-extend diri ako ni paabot diri sa ilaw ani guys wa pag yung taon ako mabuhusi ang buhos diri ra taman ilaw mo pa nabuhusi so napay mga butang slaw mo pa nako mahurot og kuha napay aquarium na kong hinimo napay kuan dito mga unsa pa diha so kita taon niya sa ako ang pagremedyo ani kay mag-charge ako gamay. A few moments later. Ata. So diri mo kitag katring hinangir no. Unig ingani ta kahitik basta maabot sa mga punto nga kinahanglanon.
Guba ang Chris. Okay guys. Mani atong dahanging katri, no? Atos babumhigda. Kay idos andanas na to. Grabe atong dahanging katri, no? Grabe yung kahitik. Abi mo mga guys, manggawas dito itong diskarte basta natas kalisod yun. Oh, kung nilimpyuhan ya kay tambakan siguro na ako sa napokusa. Biyuhan ko ni kay kuhaon ko niya kung kuha di oh. Mga bildo nga himuunon og aquarium. Ang himong aquarium sa una niya. Ay mga bildo riha nabilin. Balabay na siguro na ako busy na ko anang mga butanga. So mo ni atong update ro na. Ya. Limpyuhan ta ning ilaw. Tambakan na to ano pog i-down ang kaning gihanger na ko nga katre. I-down birhan. Purpit raman siya guys ang gilap doon ani. Purpit. Ya, 6 ang iyahang 6 ba 7. Basta 6 ang iyang gitason. So ang purpit ato himuong 5 feet para maghigda mi. Imbes maghigda mag-uyon na mi katre, mag-ana na mi ana. Kay upat na mi kabuok. Tulo pa mi sa una. Na upat naman birahan taning katri. So kita taon niya kay mag mahaw sa siguro ko mga guys kay alas 9:30 na ako kumahaw. Pero nga akong mga sakop humana akong giuna. May nang mag-una sila kaon kay haron di sila mapas mo. So okay. Yo, what's up guys? Welcome back. Excuse me. Naghako ta guys og kuan, yuta. Atong gitambak diri. Adto. Nare. Kaya to ang buhusan na pa mo tayo sa kasakong simento. So nagandam tagbas. Mo ni atong baso. So humagtambak ani buhusan. Ug mugahi na idawon taning atong katre para ato ang extinan atong padakan. So mo ni akong update ron guys. Mo nang di daklit-daklit ra ko ang vlog, di ko mo vlog og nagtrabaho ko kay lisod kayo. Samot ta kalangay. So sabihin ko lungag kay alas 11 na. Sabihin ko lungag guys. Oh. Muna ko lungag oh. Sigas ya. Ilaw na to. Wala. Ilaw pa man. Mura magkuwang ng tubig. So mauna na guys no. Naglungag na to dito niya. Ako maluto kay ilaw pa. Kuwangan magtubig guys. Tungo sa dali ba niya. Kumantok lungag ron. Magmasa ta diha. Niya sabi na natugtuwa og isda. Nangutang ko isda sa mong silingan tos babaw. So sa kilo 2.60 ang kilo sa
bangus mahal kayo giantos na nako para ako ang asawa nga bagong nanganak makahigop og sabaw nga lami. So timplahan sa natong pinalami sad kayo. O kung sa nga atong pagpangga sa ato ang asawa, ing ana sa kalami nga atong ipakaon nila. Wow naman! Wow! Wow! So, ing ana ta guys, oh. Kita kasong katre guys. Pinahangir guys, oh. Diri ra mo kita ng katring pinahangir no. Wa na sa laing kalibutan, wa na sa laing planeta, diri ra sa among balay. Diri sa Kapobre House. Yo, what's up mga kapobre? Nakabuhos na ta mga kapobre, oh. Mga baguhay pag kita nakahuman og buhos. Oh. So, nagmata akong bugoy ako lang gidad re. Kay akong asawa di nakakuan kay bawo ka na sa tuy bata na usa. Ang usa risko So ako lang gidada. Bahala ko tin madlunguna kita no. Manday na pud siya. Tay gibuhat nimo dia. Ha? Manday ka? Manday po siya. Nya ako diri na manday po, buhos po ko. Oh. Samo di guys. Magpauga lang tani. Kung magpauga ni, igdaw ng katri, birahan dai na to. So, dili lang taman kay mag-vlog na sa kusunod ani humanani kay murag pikin kahit sa mga panahon ng oras. So, din taman daghang salamat sa inyo ang pagtan-aw kinsa man kang tan-aw diha o katong bag-o pa nagtan-aw. Palihog ko subscribe. So, bye-bye, God bless. Amping tang tanan.